Hello mga kanda, it's me again, Leirona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Kainday gibidyohan ako ang for today's video di ay for today's video mga kainday gibidyohan ako si Aling Maliit na akong pag-umangko na si Joanna Mare na si Aling Maliit. So ayan na nga mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the button and notification para mga kainday updated kayo sa lahat ng aking mga kaganapan sa aking YouTube channel. And mga kainday, asa po tayo mga kainday, always say a prayer. So ayan na nga, ito na yung pamangkin ko na si Aling Maliit. Let's watch this. Kuya Juan. Nakay ko nga dong. Nakay ko nga dong. Wah. Pang, buntis ko pang. Di pwede. Di pwede. Nakay ko nga dong. Naka, juice na po lagi ka. Porta. Ikaw ba nakapurberin ko sa kuha? Ngayon pagwata din papa ni ma. Itigaan ka. Umum lagi to. Wakay kwarta. Tagaan tahaka nga din ito. Magadayin ito. Hindi na po nagilan si Manoy niya. Alang mat. Hindi na po nagilan. Si Manoy. Noy. Bago na mo niya ng bukbuang. Hindi na pahat ni Sita. Sa cellphone lagi daw. Nahurot tayo lang load. Dikan ko sa load. Hurot ang... Yan, mahutang na po nag-load ni Kanot. Di, oy! Dele. But. Takay tunga dong. Mama, si Mama. Takay tunga dong. Wah! Bagan ikaw buang-buang. Ayun, G. Oh. What's wrong? Hello guys. Bakit? Saan trabaho ng papa? Na. Suman? Sikot lang oh. Nagdampa. Ang tubo ilong. Tubo na to ba? Lapad kayo? Dako naman kong ilong. Dako lagi. Murang mag-amasuna day. Na masuna do ka na. Halim. Sus. Samanta TikTok. TikTok ba? Asa ta TikTok ka do? Nakagwapa yung Joanna eh. Aling Maliit. Aling Maliit. Moray niya. Nako. Dalawan. Nako. Sige pa. Oo. Sige ra gud ay. Mamo na po day be. Ino mamo day. Daw na. Asang nilipat ba? Kisa mo nagkuhan sa nulipap. Ako ba itong palit? Pila may palit mo ito? Naman to. Raa! Kisa nang hilabot. Iya, dapat itong pinalit. Isa ka-perper ko to. No, kapirpir daw to. Ngi. Kauwaw. Aw, mao ba? Buwan ito na eh. Kisa may hilabot ana? Ikaw. Na ako ba di ay?
Ani oy. Maunan. Maunan na ron. In enene. Dili ikaw. Hoy! Si Rase kay. Guwapa si Rasi. Oh, ikaw kay lapad daw kang ilong. Lapad kang ilong. Ah, buka. Tawag ka day. Bye. Sika uban. Yun guys, nagluto siya og kuan guys. Kamuti chip aw, di na kamuti chip de. Gidala mo to ni mo. Manumangil na pod. Sunog nang imong bauna na ako. Sayo sa dabi sa TikTok. Hal. Patay. Sugungal ganat eh. Kung balik na. Sa birthday ni Aaron. 7. Nilandong mampod ka diyot lang. Dinaligo, may dali-dali. Hi. Ha? Palit akong bitsen. Nakigamay dong. Kasi ikaw din, nakigamay. Ay, naman mo sundo niya. Wali ko. Kasi kwarta, kali siguro nga si